Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Lilia, hingkod ang pangidaron, taga San Fernando, Cebu. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong pagkatao. Ang nakarehistro manggod nga akong ginikanan, dili ang akong mga biological parents. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa pagkatao pa lang nako. Ingon ining mga panghitabo. Kinsa barong nanuktok nga uwan man kayo sa dawat. Susiha gani kay sigurado ko nga basa na kana sa uwan karon. Ma. Uy, Bilya, ikaw mangudi ay ni. Ngano nagpasinguan man mo sa mga bata? Bago ka pa bayang nanganak? No. Sud mo sa mga bata. Pag-ilis mo ha. Kanang ugang sinina, unsabay na hitabo ninyo. Giduo ko ninyo, oy. Di pa nagbuwag ang sulbad ni ining tanan, oy. Pag-istorya ka mong usab sa Leo. Dili na ko sa inyong anak, ma. Sobra nakaayo siya. Kamu masad mismo nakailagot sa inyong anak, God. Diyang naminyo ko niya. Di rin naman ninyo na ako gipapasaan ng pagdisiplina sa inyong anak. Nga dili na gyud na ako kaya. Natulo na lang ang among anak. Apan ingon paghihapon niya na si Leo. Bago palang gani kong nanganak ng among ikatulong anak. Nainaunsa rin ako itsura. Pulos ng bunog kay gikulata man ko niya. Madi na ko maoy. Sabta lang ko ninyo ha, kung ubiya na ko sa inyong anak. Ilikay na ko ang akong kaugalingon sa kasalbahis niya. Og, pasaylo taon ko ninyo, nga sa akong pagbiya sa inyong anak. Ibilin ko sab ninyo ang tulon ako ka mga anak. Unsa? Hasta kining masuso? Madili ko makapadayon sa kinabuhi kung magdadako anang bataa. Og nahibaw ko nga, makabuhi mo ning tulo na mo ka mga anak ni Leo. Engineer ko na sa papa, niya may kaya mo. Mao nga nakasiguro ko ma, nga maayo ang kaugmaon sa ako mga anak, uban ninyo. Delia. Unsaon man nato ni Calixto, nga sige manigilak ang batang gamay. Nagpapalit na ko gatas. Nagpasugo na ko. Alon nga makatutoy na ka ng atong apo. Grabe, Delia. Nakaako sa pagbiya siyang masusong anak. Ug ang salbahis ng anak, asa nagkaturon. Asa nagkaalis Leo. Nahibaw na ba kalis siya nga gibiyaan na silang Delia? Naunsa naman in taon ning mga tawhana, oy. Ay. Oh, asa na bang gatas nga akong isugo ni mo, Bibian? Di ara, sir. Pero, sir, si Sir Leo kuno ba? Oh, kaya naman. Nakita na ba ni mo siya? Kay niya nagya mga anak din mo. Gihatod ni Delia. Nadakpan ko no si Dong Leo, sir. Uy, kay nangawat. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ako ang batang masuso nga gibilin sa akong inahan sa akong mga apuhan. Wa na gani mi inahan, napriso pa gyud ang among amahan. Ang katapusan akong nahibaw-an at tong higayuna sa akong inahan, miadto ko nun ni sa Manila ug naminyo pag-usab. May nalang gani nga maayo ra kahimtang ang akong mga apuhan kay engineer man ang akong lolo. Dihang 4 years old na ko ug paeskwelahon na unta sa akong mga apuhan, ilang nahibaw-an nga wa day ko marehistro. Ug ang ilang gibuhat,
Ila kong giparehistro ug ang ako mga apuhan ng miparog nga mo'y ako mga ginikanan. Kay patay na masab atong higayon ng akong amahan. 9 years after, mibalik ang akong inahan. Gisong ang akong mga apuhan og perting sukua. Unya, Ikihata mo nga inyong gibuhat. Ngano inyo man ning giparehistro ang among kamanghurang anak? Nga kamoy ni angkon nga maoy mga ginikanan? Nga dili man na inyong anak? Inyo man ning apo? Kalma lang, Delia. Tungod kay gikinahanglan ni atong higayon na. Kay kinahanglan namang mo eskwela kinis Lilian ug wa mong iyang mga ginikanan. Bisa na. Sayop lang gihapon inyong gibuhat. kinsa siya, Lola? Ako ang imong mama. Og dili ka na si Lula nimo mo imong inahan. Naibaw man ko. Giangko na lang ko nilang lolo og lula nga anak. Kikipiyaan man ko nimo. Tiyaw mo na, ma. Giyon sa ninyo pag-brainwash kini nga akong anak. Kaya dili mo gustong kuhaon ko pa ang akong anak, di ba? Dili na mo idaw nimo ang imong mga anak, Delia. Mahimo na mo ihatag pagbalik nimo ang imong mga anak. Kana kon makasalig me nga mahatagan nimo og maayong ugma ang akong mga apo. Oh, Lilia, mao ni imong inahan. Kung kuhaon ka niya, Dili man kumuuban niya na. Dili ko. Lilian! Lilian! pasayloa kami, Delia. Apan kung dili gusto sa imong mga anak nga kuhaon nimo, di na mo sila ipugos o padani mo. Kung mauna, ikihata mo! Timanin na ninyo! Timanin na! Lakaw sunda si Lilia. Basin og asa kadto siya mo paingon. Lilia, ni akaramang gud ay din hiday. Lola? Lola, ayaw ko gihatag di mama na ko ha. Ni man ko niya. Ay dili, uy. Di ka ihatag namo kung dili ka gusto. O kung makita namo nga dili ka pa eskwelahang mama nimo, ay dili, uy. Dili ko musugot. Kamu naman ko nilulong akong mama o papa. Maun dili na kahilabot si mama na ako, Lola. Anak naman ko ninyo. Pero karohon tani maha. Anak lang ninyo si Lilia sa papel. Dili gyud namo siya igsuon. Maong kung magbahinay na mo sa inyong katigayunan, ang bahay rin Lilia, sa bahay na ni Manuel Leo nga among maguwang, ug dili isip inyong anak. Fibmio. Hangtod karon nga dako nako, balik-balikon gyud ka na og sulti sa akong uyuan, nga ang bahin ko nun ako sa kabtangan sa akong mga apuhan, adto ko haa sa bahin sa amahan nako, diin bahinon pa namong tulo ka igsuon. Dili ko niya pahatagan sa akong bahin isip anak, kay sa papilang kuno ko anak, apan dili mi managsuon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kay namatay naman ang akong papa, o gibiyaan sa ming mama, giparehistro ko sa akong mga apuhan, diin sila ang miparok nga maoy ako mga ginikanan, aron ko makaeskwela. Sayo pang gibuhat sa akong mga apuhan? Ikaduhang pangutana, ikiha kuno sa akong mama ang akong mga apuhan. Mapreso ba yun ang akong mga apuhan sa ilang gibuhat? Mapugos ba yun mi ukuha sa among inahan, bisag dili mi gusto? Ikatulong pangutana, aduna ko'y lawom nga kasuko o pagdumot sa among inahan. Pwede ba na mo siyang ikiha sa iyang pagbiya na mo sa baby pa ko? O naminyo siya og lain bisan kasado sila si Papa? O buhi pa ang among amahan ni atong higayuna? Unsa man sab nga kaso? Ikaw pa to katapusan. Ang bahin sa akong birth certificate, akong mga apuhan man ang nakabutang nga akong mother or father. Sa balaod, anak pagit ko nila? Og bahin sa kabtangan sa akong mga apuhan, matod sa akong uyuan nga akong bahin kuno, adto na sa bahin sa akong papa nga ilang igsuon, kay sa papel lang kuno ko anak. Angay ba kung muuyon, anak? Palihog,
Tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Lilia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my golden voice ang inyong mapaminaw karong adlaw og tungod kay ako usa ka legit nga abogada, ako'y muhatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, willing to tambag here sa mga emotional natong mga pangutanag, mga problema sa atong crush, ato ang pika, sa mga gibiyaan, sa nasawi, sa gigosting, sa mga wa na nasuportahan, sa mga gibiyaan, no? Ug wa na gyud baliki. Ay na lang po mo kagool din ha. Ato na lang ang suryaan unsa ano to pag move on. Ha? So, ipadang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kabaw mo guys, lain-lain, klase-klaseng pamaagi gyud na ang amo ang gihatag ninyo. Kay ganahan gyud mi nga musuwat gyud mo namo, wa gyud ipsot way rason nganong di na ninyo mapada ang inyong suwat diri namo. Ang rason na gyud no, kay maikog mo, maulaw mo, di mo gusto isibya inyo nga, di ba na namo isibya? No, you can always note din ha nga itago ang inyong pangalan. Of course, we will appreciate it kung makibaw ming taga-asa mo. No, kay para makibaw pud mi asa dapita na abot ang amo ang tingog ug ang ato ang programa asa dapita sipa. Kay maka-greet pud mi sa mga naa didto sama sa ato ang letter sender karon taga San Fernando, Cebu, pero atong taguon sa pangan nga si Lilia. Di na mo isulti ang iyahang tinuod nga pangalan. San Fernando, Cebu. Mayor Maita. No, Kanoy, hello. Nimo diha. Classmate biyan ako PSA sa accountancy sa San Carlos, si Mayor Maitha. Unya, magpasalamat mi sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang Akong Suliran official writers page. Hilabi na sa mga mag-like ug mag-follow sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Pero mas mupasalamat ko sa tanan nga maminaw gyud sa ato ang programa. Pinaagi sa ato ang radyo, sa ato ang stasyon na minaw nato karon, naa sa ilahang sakyanan, sa ilahang trabahoan, sa ilahang balay, sa ilahang tindahan, naaras gawas kay piting inita naghigda-higda gadag radyo nas gawas no nagpalami ay sana all kuya sana all ate pero hinaut unta nga pong maminaw mo makakuha mo kadasig og inspirasyon makaingon mo nga ay mobangon ako kay di naman di ako naay problema kung si makugmok-mok dire in town bitaw ay mo sige bukmok kay abi na mo'y problema mura ninyo gigam ang inyong problema lihok kay di gyud na mahimo og solusyon og sira taghigda sige ra tagluya laban mo bitaw mitang laban girl laban kuya, dasig lang yun ha. Bawal mawagtangag pag-asa. Okay? So, si Lilia ning suwat ni nato kay na siya problema nga punto legal. No? Kay kabahin sa iyahang record of birth. No? Ang nakarehistro nga ginikanan sa iyahang birth certificate dili ang iyahang biological parents na sinati nato sa drama no nga naagyod toy kakulian ug paghitabo sa ilahang pamilya maunang wa siya gi rehistro sa iyahang biological nga parents no so kanang mo na ang iyahang mga pangutana kay mahog manggod nga I think ang iyahang parents ang iyang apuhan okay so una niyang pangutana kay namatay naman ang akong papa o gibiyaan sad ming mama giparehistro ko sa ako ang mga apuhan diin sila ang nibarog nga mauy akong mga ginikanan aron ko kaskwela sayop ba ilahang gibuhat sa akong mga apuhan sorry to say this Miss Lilian but yes sayop nga naman ang birth certificate maugyud unta ni ang ato ang record sa ato ang pagkatao so dapat sakto gyud ug accurate ug tinuod gyud ang mga detalye nga atong ibutang dinha kumubutang ta sa atong pangan kung unsay ato angan kanus ata na tao especially kung kinsa gyud ang atong ginikanan kung may kag kinsay atong ginikanan ang pasabot dinha sa birth certificate nga fill upan nato it refers to the biological parents kinsa gyud ang imuhang mama o kinsa gyud ang imuhang
papa. And kaning birth certificate man gud under oath ni. Delikado ni nga sayop muna kanang naagi na siya separate kanang mga sinumpaang salaysay kung namakakta din ha perjury man na. Pero kani diri maski pag sinumpaan ni lahi ni nga kaso ang tawag ana simulation of birth sa revised penal code, no? Kay ngano man mas dako manggod siya og kaso. Of course, no, in fairness ni Lulog ni Lula, kasabot ta kay at that time siguro wasad sila ka-realize nga sala day na or sayop na or krimen na, no? Punishable na. Ang ilaha at that time is your welfare. Kaso lang, sayop ang gibuhat nila. I will really say, no? Ikaduhang pangutana, ikiha ko no sa akong mama ang akong mga apuhan. Mapriso bagyod ang akong mga apuhan sa ilahang gipuhat. Mapugos bagyod mi og kuha sa among inahan. Bisan nga di mi gusto. Well, Taysa, ako sa dini-check. Wadi ko kasultig ako ka. Lilia is old. Sa akong nasayran, mga 30 anyos na kabal, at least year of age, no? So, di gyud. Ang ako alang nga kanang ang imuhang mama sa ako ang na sayran gibiyaan mo. So kahawd good niyang mukambak karon. Nya ko man ikiha pa niya inyong apuhan. Hamay ka maayog sumbalikan po ninyo sa gihag abandonment o support sa mga panahon nga nawa siya imura bang apuhan mo inigam og nag-atiman ninyo nya ikiha na noon mo niya. Di man sad mo niya pud makupakuha na kay of age naman ka. Pwede naman kang mag-decide og asa ka gusto. Okay? Ikatulong pangutana, aduna ko'y lawom nga kasuko og pagdumot sa among inahan. Pwede ba namo siyang ikiha sa iyang pagbiya namo sa baby pa ko og naminyo siya og lain bisan kasado sila ni Papa og buhi pa ang among amahan adtong higayuna. Unsa nga kaso? Pwede gyud nimo makiyag adultery day ang imuhang mama og abandonment. Ang ako alang sad, actually, Lilia, pabugnawon lang sa gyud ti kagamay, no? Kay kasabot ko sa panghitabo nga gibiyaan mo na ay lain ang imuhang mama, di sad ta kabaw gyud og unsa gyud pud ang ilahang relationship sa imuhang papa ug mama adtong higayuna. Naasad gyud siguro yung rason, no, nganong ni fall out of love siya. Pero at the end of the day, kanang maingon sila kadungog mo ani, no, kanang ningon sana hindi na lang ako pinanganak. Di mo lang ako pinanganak. Ako ba? I had mixed feelings ana ha, nato na trending na katong sa graduation, wa ko ganahi. Kasabot ko nga wa na to gipili mapanganak aning kalibutan na. Pero being born and having life is a gift in itself, no? And we have our parents to thank for nga nabuhi ta aning kalibutan na. Whether gigusto tang matao or wa tuyo or gituyo or gipangayo or giampo ta, the fact is life is a gift. Unya kinahanglan gyud pud nato i-cherish. And since it is a gift, bahala pag unsa ka batig-batasan ang inyong ginikanan. The fact remains is that we owe them our lives. May sa wa man ko nag-ingon ipakataw ko, uy, kaingrato nato nga kanindot ras mabuhi ta when they could have decided nga dili ipadayon, di ba? Gipadayon ta. Dili lang yun patas manggod ang kalibutan kasabot ko, no? Nga some are born sa may man to sila attorney kay wa lagi nila gigusto pero lami man sila kaon. Kami diri di may kaon. Sige lang. Kay unsa ta kibag malipayon ba pud dito sila tinuod or dili? Lami lagi kag kaon pero gubot man pud imong pamilya. Kani diri insakto ra or apiki pa usahay pero malipayon mo. Lain-lain ba? Lain-lain og circumstances. But I always feel that there is always something to be grateful for, no? So hopefully Lilia, di man gani siguro maokey ang imong relasyon sa imuhang mama, no? You'll find it in your heart to forgive her and see the positive side of life. And di lang to answer yun, ito bagmanti ka nga pwede nimong makiha pero di sa gyud siya mo'y solusyon sa inyong problema, no? Kay kana siya pagpanimaos naman na and it's not for you. You should be grateful, no? Move on lang ka. Iset aside lang na imuhang mama, padayon lang din na kay total na makiapuhan. Ikaw pa og katapusang pangutana, ang bahin sa ako ang birth certificate. Akong mga apuhan man ang nakabutang nga akong mother o father sa balaod anak bagyod ko nila ug bahin sa kabtangan sa akong mga apuhan. Matod sa akong uyuan nga ang akong bahin ko no adto na sa bahin sa ako ang papa nga ilahang igsuon kay sa papel lang ko anak angay bakong muuyon ana. Well, kung ang atong yung balaod ang sundon, number 1, sayop mangyud pod tinuod ang imuhang record.
ang manunod lang yun manggod tinuod is ang mga anak. Di manggod po ka tinuod nga anak. So, pwede siguro nga, although, gray area yun ni siya, kay imong lalison, pwede gid ka moingon nga sa balaod. Kaya akong birth certificate, ako mga apuhan, igsuon ta, pero kabaw magugag unsay tinuod. O nya, pwede man po yun na ma-refute or ma-question po sa imuhang uyuan nga, sayop ang imong birth certificate. Know your place na lang. So, kung unsay bahin sa imuhang papa, maura po'y kwaa. Kay mauman po ang sakto. Di na lang natudungagan ang sayop, Inday Lilia, ha? Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.